Mauni ang sinugdanan sa bagong nasabtan. Mauni ang Collette. Para sa karong episode, basahon nako ang ikasyem nga kapitulo gikan sa basahon nga gitawag ang Pulahan, Sugilanong Binisaya. Usa day kasing-kasing ug usa day gugma. Ang kapitan sa kostables kiabot sa kaibog kang siding. Matahom kiniuyamot, hilabihan ang kahingpit sa iyang kaanyag, nga ang makasudong kaniya abuton sa duha-duha, kung unsa iyang atubangan, aduna bay manulunda, kun usa kayutan ong binuhat. Siya mao ang babaeng dinamgo sa magbabalak, ang pinangandoing sulundong alang sa iyang mga kwadro sa magbubulit. Kawayang mulubay kung huipon sa hoy-hoy, mao ang lawas, nga daw linalig ni pandyang bathala na puno sa kahingpit. Malumo ang iyang naong sama ni anang manulondang mukunsad sa tao ug sa tapos, kahutdi sa tanang paglaom, nagakinahanglang bala anong kalipay. Maitom, daw linawng dili magtugkad sa iyang kahiladman, nagatago sa talinghaga sa gugma, mao ang mata, nga linadungan sa malabong kilay ug binautayan sa mga mabawog nga pilok, nangahimong mga batog baling makabibihag. Ang iyang mga aping mapula-pula, ingog bag-o kanunayng nahibulad sa adlaw. Ang ilong dili pislat ni mataliwtiw ug ang ba-ba o ang ba-ba. Kung musulti, mao ang tuburan sa mananoing tingog. Ug kung mukutawa, maingong ganghaan sa langit, diin sa iyang sulod ang mga manulunda na nagnukyaka. Apan bisan unsa kadako sa iyang kaibog kang siding, ug ang kamanap sa iyang batasan, siya wala makaako dayon sa pagpahayag niini sa iyang tuyo. Ang kaligdong ni adtong babayhana ug ang katalagsaon sa iyang kaanyag, nakapakataha sa kapitan sa kostables. Aron sa pagkabot sa iyang tuyo, kini usahay makahunahuna sa pagulitaw kang siding, pagkabig niini pinaagi sa pakiluoy ug hangyo. Apan usahay usab, labi na kun ang yawanong hianat sa kaibog masugnib sa iyang lawas. Si Kapitan Pig makapalandong sa paggamit na lamang sa kusog. Maayo kini kadali da ug dili mo sayop. Ug sa ulo ni adtong kapitana, kanunayg mabugno kining duha kahunuhuna. Hain iyang palabinon. Usa ka hapon ni ana, miduaw sa balay ni siding. Kini ug si Kapitan Hantoy nangatubang kaniya. Si Mr. Pig nagpaattab dayog sulti nga aron sa pagbantay sa lungsod, siya napilit sa pagbalik-balik kanunay sa sahagon, tungod kay sa mga balangay niini adunay daghang mga pulahan. Bisto numas, matud pa niya, otro semana patay singko bukid. Dili ka to mga pulahan, senyor. Mga nanambong langin taon sa usa ka kasal, mitubag, mapaubsanon ni Tanhantoy. Ang mga pulong ni ini wala makapahimuot kang Kapitan Peg kinsa bisag nagpakabuot-buutan sa atubangan ni siding, wala makapugong pagsingka. Kusayo siguro pulahan porque habla maayo hiyos. Wala ako mulaban kanila, ni pulahan ako, Kapitan Peg, mitubag, mabugnawon, apan walay kukahadlok si Tanhantoy. Ako misulti lamang sa tinuod. Usa gani ni adtong nangamatay, ako mang saop. Ni adtong hapuna, si Kapitan Peg na naog sa balay ni Tanhantoy, malaguton uyamot. Naglagot siya tungod kay walay nahimo alang sa iyang tuyo. Ug labi nagyod kay ang amahan ni siding nagtuo nga kadtong ilang gipamatay sa mga kostables, dili mga pulahan. Kaha ka ng tigulanga,
Nagkanayon sa iyang hunuhuna si Kapitan Pig, na sayo dagway usab nga katong babaeng bag-ong minyo akong gilugos. Miagi ang usa ka semana, si Kapitan Pig mibalik pagduaw sa balay ni Siding, apan lahi sa una, mauna lamay miatubang kaniya si Kapitan Hantoy. Si Siding wala napakita. Igo lamang nagkabaylo silag pipila kapulong si Mr. Pig, nga walay laing tuyo kundili si Siding da, nangutana sa amahan ni ini kun hain ang iyang anak. Ug sa walay po paabot sa tubag ni Tan Hantoy, miparayog sulti. Mi kieri anak ustid, mi bamos insigida matrimoni. Linting mubuto sa iyang tiil, dili unta kaayong makapakugang kang Kapitan Hantoy sa maning mga pulong ni Mr. Pig. Kini mga sawa sa iyang anak, sa pagduaw-duaw ni adto maudi ay iyang tuyo si Siding, dili ug dili mahimo. Si Siding duna na'y sinaaran pamanhunon si Leon de la Cruz, anak ni Kapitan Awing. Apan bisan wala pa kini, si Kapitan Hantoy dili gyud mauyon kay iyang nakita na sa tanan matiayong Amerikanhon ug Bisaya, wala gyoy bisan unsang malipayon. Ang kaliwat nga Amerikanhon supak kaayog tara sa ato. Labot pa usab, ginaingon nga ang mga Amerikanhon managhulam-hulam kuno sa ilang asawa. Unsaon niya pagtugot na ang iyang anak hulam-hulaman lamang unya. Busa na malibid siya dayon kang Mr. Pig. Salamat sa imong pagpasidungog kanamo, apan ipahibalo ko kanimo, Kapitan, nga si Siding adunat na ipamanhunon. Usted dili Siding, misakaw pagsulti si Kapitan Pig. Mikiri habla iya. Kipasidaan ko lamang ikaw aron dili maghago. Sa akong anak, wa kagyoy mapaabot. Apan kay buot ka man kaha makigsulti kaniya, ako intawong tugutan. Dili maingon ninyong mga lumalangyaw nga kami, mapugong sa among mga anak sa pagpili niya tong ilang higugmaon, ug si Kapitan Hantoy mitawag kang Siding. Kinimigula ug miatubang kang Mr. Pig. Nagpaabot nga ang kapitan sa kustables, mubungat sa iyang tuyo. Sa pinulongang nagakayamukat ug sa sinultihang sakod hangyo ug hulga, si Kapitan Pig mipahayag kang Siding. Pasayloa, Mr. Pig, mitubag dayon si Siding, nga dili ko masagup ang imong gugma. Duna na itag-iya ang akong kasing-kasing. No importa, you pwede giraw ti gugma. Dili ka na mahimo, Kapitan. Dili na mo batasan sa mga babaeng Pilipinhon ang pag-ilis-ilis ug hinigugma. Usaday among kasing-kasing, ug usaday among higugmaon. Si Kapitan Pig wala mahigtingog. Dili malalis ang tubag ni Siding. Apan sa wala madugang hilom, kadto daw hugot kayod sa pagkabot sa iyang tuyo, bisan sa unsang paagi mipadayon. Piro mi ama, you ikieri, ikaw ama mi. Unsa untaman, mitubag si Siding. Inubanan sa usa ka pahiyom, apaniya ang mayamirong pahiyom nga sama sa baraw, mutidlop sa kasing-kasing. Ug siya mutindog na unta aron sa pagbiya kang Kapitan Pig, kay iyang nakita nga king tawhana dili anayang atubangon. Inay magpahiubos. Sanglit na ginahanglan nagpahitaas na hinuon. Apan si Siding wala makalihok. Kay si Kapitan Pig nga sa kanunay nagatuktok kaniya, migunit sa iyang kamot ug milabni adon unta paggakos kaniya ug pagpatik sa iyang aping sa usa ka halok. Ug kadtong panamastama sa dagway, matuman unta kung sakalit wala pa'y magula si Kapitan Hantoy nga kurog sa kasilag misyagit, mananap, mananap, kanaug! Mao na ang katapusan sa atuang episode. Salamat sa inyong pagpaminaw.
Magkita ta sa sunod ug amping sa inyong tanan.